Yan na po yung grasya guys. Nano na po sila guys. Kahigop na po taglabas nga sabaw ani guys. Daghang kaninikat guys. Basta magkugi natoy masudan sabon guys, kaya ron makakahigop ang tanan ng sabaw kay labas kaayo guys. Ani guys sa sabaw. Nalamian. Thank you kayo Lord sa grasya nga imong gihatag ug kakugi sa tawo nga manulo.